want to know, did you rattle my friends? So much in love in the lab din. What ya? What ya? Tumingawa karong panahon na po. Unsay ang gawa sa surprise ron? 369 man siguro to. Ya, daw ka? Hapit ag ako. Kapit? Oh, Basi sunod ana, imuha na sunod. hapit. Slide gamay 369 ang ako nga. 122. Toto. Kasi pagkapit ana. Hapit eh. Ano ito? Why nahiringan ni mo diha nga. Nagsugod na gani si Pinan Fernando dadto kanta-kanta. Nang-invite biya to. Kanto ba ka? Nang-invite to sa kuha. Ingon biya siya na mga to daw to kay birthday lagi daw niya. Nagsugod na siya sayo kayo sa oras ro no. Sayuha po kayo eh. Saban ato ta? Sayo kay tama hubog ka nagmauna. Oh, di lang kaon ato bambam ato una. Ikaw ra may giimbitar ka kuha man. Nag-ingon siya sa kuha. Wala ba kumaana da ng pugson ko ba imbitar ba? Pugson jud ka. Saban? Sabi, di ka ulaw. Ulo. Bambam ra tayo to, di na ta mag-inom. Kita ra do? Piton tas papart. Ya, naagaro. Oh, ato gibuhat siguro ron kay naro to diha. Sige ha. Ta? Mas mauhay putang iya basin hukad ra unto na ra ba. Lambi ra maging litson ra ba? Ta? Yan. Di ka ron big. Palabak ko. La. Gaburo na. Kuyo ka to. Papart ron, mare ko ron mo. Ato maulaw ato. Amo ko dapat. Lagot. Apa baka sila? Anak mo ko dito. Gutom na tayo. Gutom ro bagay ko. Bart! Ay, tawagas papat. Bart! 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 Saan ka diya? Ay, Saan ka diya? Ay! Singot lang yung exercise ba? Apa singot? Grabe kayo kayo. condition gini do. Condition lawas ba? Coba ya to deh. Ako lagi gingnan na apil ko kay mahubog ako siya ra gingnan na apil ko. Di kita duha bahala duha ta mao. Gingan man Japon ni siya. Ikaw rin wala. Singot ko magbilis ako. Oh, kau Saban. Ato sa to kay gasugod na siya kanta-kanta. Gasugod ko magilis ako. Oy, asa ka paingon? Ha? Kamu ba? Ay, ninyo dala-dalaan ni kidaghan pa kayo nagtrabaho. Manay mong trabaho dito? Nang laba man ka? awa. Kumanat. Tiwasa to, tiwasa. Si bunga. Kamu, ay ninyo ni uban-uban na kay daghan ka nagtrabaho sa balay. Ingon bitaw ko siya dili apiton ni. Ingon man yun siya. Lala, pauli na mo. Tar awak sab. Ano ta? Aglaag, wa pa gani ka kahuman sa imong trabaho. No. Sige lang, ubag barkada. Ngumanan lagi. Wapa kay. Tiwasa na imong trabaho diha. Wapa uban ito bulingon. Ngari to be mga bulingon. Napay daghan dire. Ngari to kay ako tong tiwason. Ay paglagon. Unsa bulagon? Nga mo pagkabarkada ba kay Unsay bulagon? maka kuan mga bad influence man to sila. Ako tong pagbalagon ako pagkabarkada mga pong man ni sila eh. Pagibuhat sayo kay mo ari. Unsay bulagon? Bulag lagi may ako bulagon ni kini. Sige na pagkuha itong mga bulingon. I want to know, did you rattle my friends? So much in love in the lab din. What ya? What ya?